Pag-ampo alang sa mga naglisod. Amahan namong tanan, nagasimba ug nagatuo kami kanimo. Akong gibayaw ang imong pangalan. Ikaw lamang ang among kusog. Ikaw lamang ang among kapanag-ingnan. Ginoo, ako na sab ibungat karon ning akong mga pangamuyo nga unta maabagan o kaha maluwas sa mga kaigsuonang anaa taliwala sa kalisod ug kapitos. Bendisyoni sila, Ginoo, ug palihog hatagi sila sa ilang gikinahanglan karon. Hilabi na kadtong anaa taliwala sa mga kagubot ug giyera. Panalipdi sila, Amahan, ug luwasa sila gikan sa kalisod sa ilang kahimtang. Hatagi og kalinaw ang kalibutan, Amahan. Hayagan mo usab ang mga huna-huna sa mga lider ug mga taong nagpakaylap ning kagubot nga unta maundang na kini ug makab-ot na ang tunhay nga kalinaw ug kaangayan sama sa gidamgo sa kadaghanan dinhi sa kalibutan. Tabangi usab, Ginoo, ang mga kaigsuonang nagpangita og kapanag-ingnan, pinansyal nga tabang. Hinaot buligan mo sab sila sa grasyang pagpanarbaho o kaha negosyo aron mabatonan makab-ot usab nila ang gikinahanglang pinansyal nga makasustenar sa ilang mga panginahanglan sa matag adlaw. Ginoo, maayong pangisip aron magpadayon sila sa pang-adlaw-adlaw nilang panginabuhi. Tabangi sila, Ginoo, nga padayon sila maglakaw nga giabayan sa imong kahayag. Mag-aginod sa maayong dalan ug manginabuhi nga matarong, malinawon, makiangayon. Akong giampo kining tanan nga madahumon sa imong hinabang ug sa imong pagbuot. Amen.